gihapon o Dios, nagapasalamat kami sa imong kaigugma sa taos sa kanamo. Salamat o Dios nini nga oportunidad o nini nga higayon nga diin makahimo kami sa maghatag ng pagpasalamat, pagpasidungog sa among pastor, Pastor Joe, Pastor Josiah, sa tanan nilang mga gibuhat ni mga iglesia. Ug salamat kay Lord God sa ilang faithfulness, sa ilang ministry, nga sila nag-serve ingon nga mga maayong magbalantay nganhi kanamo nga mga katawhan, o imong mga katawhan. Mapasalamaton kami o Dios sa ilang dedication of serving you, their good leadership in the church, o sa ilang pagpanudlo, sa ilang pagkampo, nga kini nagahatag padayon nga kadasig kalig-on kanamo nga kami upadayon sa pagpangalagad ug paggiya kanamo diha sa kamatuoran ug sa among pagtuo nga diha kanimo. Puna sila o Dios sa imong wisdom, courage, and strength, power nga magahimo sila mga buluhaton nga imong gisamon ngadto kanimo. Nagaampo kami o Dios sa imong divine protection, sa imong blessings ngadto kanila, labi na gayud sa tibuok nilang pamilya, kang Sister Pamela, kang Zion, na imo silang kaweran sa imong precious blood, ug imo silang panalipdan sa tanang mga kadaot o Dios. Panalangini o Dios ang trabaho ni Pamela, ug ikaw maghatag niya kaalam ug kabalo sa paghimo niini, ug ikaw magpadayon usab sa paggamit kaniya o Dios siyang ministry ingon nga song leader ug ingon nga pastor's wife ni Pastor Josiah. Ug also usab o Dios ang ilang anak nga si Zion. Salamat Lord God that ikaw mo'y mag-aamuma, mo'y mag-atiman kaniya, nga he will grow in the knowledge of you, nga adunay siya, magatubo siya, nga adunay pagkamadlukon na kanimo, ug hatagan mo siya kanunay may panglawas, sa bisan asa o sa iyang mga buhaton, sa iyang paglakaw, ikaw magabantay kaniya o Diyos, himo Lord God, nga magatubugin siyang hinsog, basko, puno sa kaalam kay balo ni Ginoong Jesucristo. Ug himo siyang panalangin o Dios, nganhi kanamo o ngadto sa tanang mga katawhan. Kang Pastor Josiah o sa Lord, ikaw magagamit kaniya mightily sa iyang ministry o God, ingon nga associate pastor o ang youth pastor. Panalangin siya sa iyang mga buhaton, sa iyang buhat, sa iyang makamot, sa iyang mga negosyo o Dios, o ikaw sa mga proteksyon kaniya, sa iyang pag-drive, kung bisan asa siya mag-aato Diyos, sa mga traveling mercy, mag-auban kaniya kanuna. Salamat sa may panglawas sa iyong hatag at kaniya. Uban ka Pastor Joe sa Lord God, ikaw magagamit usap ka Pastor Joe mightily Lord. Himo Lord God, sa nanyang mabuhaton o Diyos, ikaw God, maulanaan, mag-auban kaniya, mag-proteksyon kaniya, ug imong traveling mercy usap Lord God, mag-auban kaniya Lord God, bisan asa siya nga dapat mag-aato Lord God, alang sa iyang pagministeryo sa mga katawhan o Diyos. Salamat Lord sa mga panglawas, sa mga hatag ng kaniya, sa strength, Lord God, sa power nga gikan gid kanimo o Dios. Nga mahimo niya ang tanan o Dios tungod ikaw ana kauban niya kanimo. Pag-aampo kami Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin kanila, pag-provide, pag-supply sa kanilang mga pagpaninahanglanon, physically, financially, materially, and spiritually. O mga o Dios, iya mo i-grant at ang desire sa ilang kasing-kasing o Dios, mahatagan kining katumanan o kadaugan. Puna sila o Dios sa imong kalipay, sa kalinaw, ingon na nag-serve sila na kanimo o Dios, nga nagasalig nganha kanimo. Ingon nga kami o Dios, ng congregation, ng mga iglesia o God, proud kami o God, kasi nga ang among nahimong posto. Thank you Lord God Jesus. Ikaw, mong dagon himayaon pasalamatan, tungod kay sila imong ihatag ang hikanamo. Mong ibalik ang tanang nung himaya niya kanimo, kamong sila itugyan, isalig niya kanimo o Dios. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.